September 16, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya wala madugay, miadto sa Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tawo. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugayoy paggula sa mga tawo nga naglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug miingon sa babaye, "Ayaw paghilak." Unya miduol sa Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, "Dong, bangon." Milingkod ang minatay ug misulti ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon, "Usa ka gamhanang propeta mitungha kanato ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan." Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.